Mga classmate, may adlaw. Napit tips sa inyo mga classmate. Bahin sa pag-welding. Akining mga nipis mga classmate. Kining 1.2 kabaga. Kini base lang sa akong experience mga classmate. Usala ko kamason carpenter. Pero di gyud malikay na to mga classmate nga lagi welding unon. Kinahanglan kay balog kita mo welding mga classmate. Kini ako nahibawan sa welding mga classmate. Experience na ako ni. Ako na i-share sa inyo mga classmate kini akong gamay nga na experience sa welding. Kung saan pag welding aning nipis. Sa akong experience mga classmate, pareha ni karon nga akong gasimbol daan mga classmate. Kining tindog mga classmate, dili ko diri magsugod sa ubos, diri ko si babaw. Pero atong kontrolon mga classmate, nga ayang plugs dili manaog sa ubos. Kaya manaog sa ubos ang plugs mga classmate, dili siya mo pilit. Halo siya mga classmate. Pwede gyapon siya diri sa ubos atong suguron mga classmate, mo na sakto niya. Payon diri si babaw. Pero malangan ta mga classmate, sama ni mga classmate nga hungaw. Kung dili ta masugod sa ubos mga classmate, payon ta si babaw. Musamot ta sa kadako mga classmate. Ako ipakita sa mga classmate. Kini nga agin ako mga classmate, di ka sa ibabaw panaog. Ako sa dukdukon mga classmate, wala bay halo. Wala sa halo mga classmate. Ang kakusog sa akong kurente mga classmate, 160. Mag-try ko mga classmate nga panaog. Ato lang kontrolon mga classmate nga di siya mabuslot. Ang pag-ispat na to mga classmate, pasaka atong rod para ang plugs dili munaog sa ubos. Nakita ito mga classmate nga nakapilit din siya. Kinahanglan mga classmate pag sila sa rod, pawakli pa ibabaw atong rod. Dili ta panawag mga classmate para iyang plugs dili mo bitay. Kay katon may magdaog halo mga classmate ang iyang plugs. Kini sa ibabaw mga classmate nga nahungaw. Nabulit ang dakog space mga classmate. At testing na po tagpasaka mga classmate. Wala na pasaka mga classmate. Kung nipis mga classmate, komportable ko sa padrap. Dili ko pasaka kailangan. Pero ug baga mga classmate, pareha ni. Dili kita magsugod sa ubos. Full weld. Dili ta pwede magsugod sa ibabaw. Panaog. Pero nipis sa mga classmate, okay ra to i-drop mga classmate. Kay ispat-ispat ra siya. Patong bago pang kataon ng mason carpenter, gamit yapon niya mag-welding mga classmate. Kaya di kita tumalikay nga na mga welding unon. Ato lang sa timing mga classmate nga ato pag-ispat para di siya mabuslot. Ano na mga classmate, pasaka sa ibabaw rod. Dili na ito panaog rin paingon kay mugita ito ang plugs. Kini akong tips sa mga classmate, base lang po na sa akong experience. Adre ako ito pong video. Salamat. Thank you.